Gipasidunggan sa Zamboanga City LGU ang usa ka tricycle driver nga nag-uli sa napunitan nga pouch nga dunay sulod nga 150,000 pesos cash. Gipasidunggan sa Zamboanga City Administrator's Office ang maong 58 anyos nga tricycle driver. Dihang giuli niini ang kwarta ngadto sa 60 anyos nga lalaki nga tag-iya sa kwarta Martes sa buntag. Sumala pa gikan nagkuha sa iyang separation pay ang 60 anyos nga lalaki nga retired bus driver sa gitrabaho ang bus company sa Barangay Baliwasan adlawng Lunes. Gisulod niya ang 150,000 pesos cash sa usa ka pouch misakay kini og bus pauli sa Barangay Labuan. Apan na matikdan niini pagsulod sa bus nga nawala na ang pouch. May na lang kay napunitan kini sa 58 anyos nga tricycle driver dihang miagi kini sa Barangay Baliwasan ug nakita ang pouch daplin sa dalan. Dihang gitan-aw niini nga dunay kwarta sa sulod, gi-turn over niya kini ngadto sa City Administrator's Office kinaugmaan. Dako ang pagpasalamat sa retired bus driver ngadto sa tricycle driver. Samtang nang hinaot ang City LGU nga mahimong ehemplo ang maong tricycle driver sa katawhan sa Zamboanga City.